Yung buntag mga kaigsunan o mga kahigalaan dinhi sa Placer Masbate. Anya kita nagapadayon sa atong pagwali sa Ebanghelyo aron makaabot ang pulong sa Ginoo dili lamang dinhi sa Placer kundi sa kinatibuk-ang nasod. Pinaagi ning atong internet evangelism nga diin atong ipadayon ang paghatod sa misteryo sa Ginoo nga mao ang iyang Kristo. Nga sumala sa balaan nga kasulatan pinaagi sa propesiya ni Isaias sa kapitulo 7 bersikulo 14 na kung atong basahon ang maong propesiya nagaingon, busa ang Ginoo gayod maoy mohatag kaninyo og usa ka timaan ania karon ang usa ka ulay manamkon ug magaanak og usa ka anak nga lalaki ug pagatawgon ang iyang ngalan Emmanuel. Busa kini nga propesiya nga gitagna ni propeta Isaias year 700 before Christ. Natuman kini sa New Testament times after 700 years. O kini didto natuman sa Ebanghelyo ni San Mateo pinaagi sa pulong sa Ginoo nga gihatod ni Anghel Gabriel ang maong pulong sa Griego rema. Busa ang Kristo nga sa Old Testament times mao ang pulong sa Ginoo o gahom sa Ginoo dili pa siya tao. Og siya nahimong tao pag-abot didto sa New Testament. Mao kana ang katumanan sa giingon sa Isaias kapitulo 7:14 o kini natuman sa Ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 1 bersikulo 18 ngadto sa 25 nga diin gikaistorya ni Anghel Gabriel pinaagi sa damgo si Jose nga banhunon ni Maria nga dihang nahibaw-an ni Jose nga mabdos ang iyang pangasawunon. Iya unta kining bulagan apan gisultian siya sa Ginoo pinaagi sa iyang anghel nga kinahanglan iyang pangasawon si Maria kay ang iyang gimabdos anak sa Dios nga mao ang Kristo nga manluluwas. O kung kini mahitabo nga iga panganak na kini ni Mariang Birhen, ang iyang ngalan pagatawgon Emmanuel o Jesus ang manluluwas. Busa sa Ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 1 bersikulo 37 ngadto sa 38 mao man usab gisultian ni Anghel Gabriel si Mariang Birhen nga siya napili sa Dios nga mao ang Espiritu Santo nga mausab ang amahan nga ang pangalan ni Jehova nga pinaagi sa iyang pulong nga gihatod ni Anghel Gabriel natuman kini kay gituuhan ni Maria ang pulong nga gidala sa anghel nga mao kini ang pulong sa Dios nga rema sa Griego rema. Busa kining bata nga gipanamko ni Maria mahimugso kini og kini pagatawgon ang ngalan Jesus ang manluluwas. Og kini mao ang bagong tao. Og natuman kini sa dihang ang Kristo gikahimugso sa tamang panahon. Ug busa kining Kristo nga anak sa Dios mao ang bagong tao, kini espirituhanong tao
nga diin ang pagkabalaan niini pinaagi sa pulong sa Dios. Sa bag-ong tao nga miabot sa kalibutan, sa Efeso Kapitulo 2, versikulo 15, nagaingon, pinaagi sa iyang pagkahimong tao, iyang gibungkag ang balaod nga mao ang mga kasuguan ug mga kalagdaan aron mabuhat niya ang usa ka bag-ong tao. Busa ang bag-ong tao nga mao si Kristo, balaan, walay kasalanan, mao kini ang magaluwas dili lamang sa mga Israelita kundi mao man usab sa mga Hintil. Kay mapalanggaon ang Ginoo og siya gayud malumoy ang kasing-kasing og gihigugma niya ang tanang katawhan. Busa pinaagi sa iyang Kristo nga mao ang bagong tao, matud pa sa balaan nga kasulatan, ang lawas sa tao nga mao ang Kristo, mao kini ang paghimuon sa Ginoo nga iyang kordero. Busa ang lawas ni Kristo mao ang kordero sa Dios nga mao ang pinaka-last sacrifice. Mao kini ang pinaka-sacrificial lamb, the Lamb of God, the body of Jesus Christ. Mao man usab ang lawas nining bagong tao nga mao si Kristo, paghimuon usab nga templo sa Ginoo. Kaya ang Ginoo dili man nagapuyo sa templo nga ginahimo sa mga kamot sa tao, kundi mismo ang iyang templo mao ang lawas sa iyang anak nga si Hesus Kristo. Kay kini maoy himaya sa Ginoo. Busa sa Buhat Kapitulo 17, versikulo 24, nagaingon ang balaan nga kasulatan kung atong basahon nga ang Dios nga si Jehova, ang Dios nga mao ang nagbuhat sa kalibutan ug sa tanang butang nga niya niini, maingon nga Ginoo man siya sa langit ug sa yuta, wala magpuyo diha sa mga templo nga binuhat sa kamot. Busa ang templo nga pagakunsaran sa Ginoong Dios nga mao ang Espiritu Santo nga siya ang amahan ug ang pangalan Jehova, ang iyang pagakunsaran sa kalibutan nga mao iyang pagapuy-an, mao ang lawas sa bagong tao nga mao ang Hesus Kristo nga anak sa Dios. Busa matud pa sa balaan nga kasulatan, kining lawas sa anak sa Dios kini gitagana aron mao ang mahimong kordero sa Dios og mao man usab ang iyang templo. Mao kini mga kahigalaan ang katumanan sa tagna ni Isaias sa Isaias 7:14 nga ang ulay manamkon og siya magmabdos og usa ka anak nga lalaki og ang iyang pangalan Emmanuel, og siya mataw nga balaan og pagtawgon siya nga anak sa Dios. Ang iyang ngalan Jesus, ang manluluwas sa tanang katawhan. Busa ang lawas sa Kristo nga bagong tao mao ang templo sa Ginoo ug mao man usab ang iyang kordero nga diin mao kini ang halad, pinaka-last sacrifice aron ang kapasayloan sa kasalanan dili lamang sa mga Israelita kundi ang mga Hintil ilang madawat aron mahibalik ang tanang katawhan ngadto sa Ginoo. Busa mga higala, kini ang inyong uyamot nga magwawali sa Ebanghelyo, Pastor Absalon Rabadon Jr. dinhi sa Placer Masbate, nagawali
sa pulong sa Dios nga maong pulong rima nga diin mao kini ang pagkatao ni Hesus Kristo nga anak sa Dios ug ang iyang lawas gihimo nga kordero sa Dios ug templo sa Dios. Daghang salamat. God bless us all. Praise God. Hallelujah. Amen and amen.